Hi bye gamay, ug sa tanang mga naminaw karon. Please hide my identity kay medyo SPG jud ni ako ang confession. Taga Northern Mindanao day ko. Di lang nako isulti og aha jud dapita kay na. Pero tira ba jud daghanan akong friends nga na-addict diring dapita. Mag-start akong confession katong 25 years old ko og kini siya kay 18 years old pa. Bitaw, tawgal lang ko sa pangalan nga Tin. Ug tawgal lang ninyo siya Mr. JM. Nakiila mi ani ni Mr. JM kay OJT pud siya sa ako ang gi-OJT-han ug ako pud siyang boardmate. Dili jud mi close ani niya. As in, mura mig Tom and Jerry ug magtapad na. Ako si Tom ug siya si Jerry. Bitaw, kay dakuon man sad gud ko nga bayi ug siya kay slim siya nga lalaki pero lami. Bitaw. Char. Unang kita pa lang namo ni hay ko niya kay medyo friendly sad ko sa tanang tao. Pero siya kay maldito kaayo kay wa ko tubaga. Gitanaw lang ko niya nga murag kakanunon na og tao. Susugod ato, di na jud ko mamansin niya. Napay time nga magtagbo mi sa kusina ug mura Japon, maldito kaayo og naong. Pero this time, nitingog na siya. Niya na siya nga kauban day kanila diha sa pikas room. Anak ko nga oo. Ikaw di ay si Mr. JM. Permi na magud kanila nga may sgutan nga duha daw mo diya. Pero ni uli kasi niyo. Niya na siya oo ug nga naman. Dayon dala pataas siyang kilay. Kung unahuna kamaldito basad aning ang kulay. Salig kay ang ayan sad nga magminal dito. Kani manggod siya kay gwapohon. Taas og barog, ug taas jud og kanang pasensya. Pero bisag taga-adlaw mi magkita sa boarding house ug sa amo ang gi-OJT-han, di jud mi close. Pero naay time by gamay. Char. Dari na nagsugod ang krimen sa boarding house. Naay time nga nagsabot among mga ka-boardmate nga mag-shot. So nag-shot ming tanan. Kaniliging tipsy-tipsy na ta. Nikalit lang kog ikyas kay di ko gusto mahubog og taman. Nisulod ko sa mong room pero kay igang jud kaayo akong pamati. Labi na kay tanduay amo ang gisyat. Sa moto nga nag-decide ko nga mag-shower sa boarding house. Duha day ang kaliguanan sa CR o sa gawas. Unya kay na may tao sa CR so sa gawas na lang ko nag-shower. Ang tao day sa CR kay akong kauban sa room. Tawagon lang nato siya nga Ter. Kani si Ter mao jud ni ako ang BFF sa tanang kabuang kay say man sad mi nga kabuangon. Sumo na to. Naan ako sa shower sa gawas. Sige mi og chika-chika ni Ter kay nang himasa sa diay siya. Kay matulog na pod siya. Di sad siya gusto magpahubog kay duty pa pagkaugma. Sa sige na mag chika-chika ni Ter na ay kalit nga nigakos sa kong hawa. Ug pag-atubang nako sa Mr. JM. Nayati na. Nganong naam ni siya dire. Ako siyang ginatuklod palayo pero kusgan kayo siya. Wala jud niya gibuhian akong hawa ug mas gihigpitan pa niya og gakos. Aha kayo. Ninja moves man guro ning kurimaw. Sige gyapag istorya si Terry sa CR. Ako pod nalisang na. Kanang maka-imagine mo girls nga ang ginhawaan niya init kayo sa kong liyo. Nag-shower man ta ako pero ning init naman noon akong gibate. Aha. Mo give in na ba ko o mo give out na? Niatubang ko niya ug ako siyang gituklod. Pero ang ahak kay iyahan naman noong gidakop ako ang ngapil. Ug si Ter nagsige na lang gyud siya giyaw-yaw. Unya ako bisag unsa na lang ako ang tupad kay lagi na pisi nagpaak-paak ang maldito nga ahak sa kuang ngapil. Sig tawag si Ter na ako. Napa siya pangutana unya akong tubag tama na lang sao. Kay lami na jud kaayo akong pamati. Labi naga iyahang gidulaan ako ang duha. Ako kumelon ug hikap-hikap ako ang meme. Wa na. Ni give in na jud kog pinaakti. Nito karasad akong pagka-player ug akong una-huna karon ra bitaw ni.
ugma wala na. Player di ay ko guys. Hilig ragdula sukad nga gibinuangan ko sa lalaki nga abi nako siya na. Sumoto nga iyahara kong gipalamian. Kaya ako ra siyang gibiyaan sa shower. Ug ako wa nako nakapanapot. Pagkabuntag ato, mura ragway nahitabo. Di Japon may magtagdanay ug pahalag magbangga mi. Di jud siya mutagad nako. Bahala sad siya. Nagtuo siya gwapo kay siya pa. Pero ahak jud. Gwapo siya nga lami pa jud. Sumo na to. Duty sa buntag, tagay sa gabi uli ini ka weekend. Sa duty nasad ko'y lain kay ring-iring. Pero tama na ra sa ring-iring. Wa jud kabugno ang mga iring. Pero kani si Mr. JM, ambot na lang jud. Matingala man sad ta kay og kamera sa boarding house. Maayo man kay siya nako motingog na magpaluto daw siya. Nya ako sad, ako siyang lutuan. Basta siya ang malabas ako ang bulingon. Dinatoy time nga nagpahilot siya siyang paa kay nahobagan ko no siya. So ako po na siyang gihilot. Ang aha kay iyasad nga gihilot ang ako ang duha ka ko kumelot. Mayo halagi mo nensya moves. Bata pa kayo. 18 pa. Pero grabe na kayo. Sumoto nga nalisang nasad ako ang kalag. Gipalong na ako ang suga. Ako siyang gimassage sa paa. Pero ang layon grabe ng pangiso. Ugdo nakaayo siyang boxer shorts nga gisulo. Mundang nun takwa ug matulog na. Pero imbis na motindog nako, iyaha kong gibira ug ako asyang napatungan. Naghulat siya sa sunod na kong buhaton. Sa moto, ako ang gipagawa sa iyang layon ug ako nga gi-mic test. Lami na kayo iyang pamati ato. Ako din siyang gipatungan ug gipasulod ang layon sa kong lamok. Lami kay Shagit ug O ug A. Pero kani si Mr. JM no, makalibog siya. Away-awayon ko pagdaghang tao. Pero pag kamera, iyahasad kong bugno. Labinag kong makainuming duha. Pasay maglagot sad ko ani niya, kusog kay mamikil. Kana bitawng palaguton jud ko. Sige reklamo sa kong giluto nga parat. Pero mas daghan pa siya kaon namong tanan. Day natoy time nga kami sa mga girls sa boarding house. Nag-girls talk. Ug na-story na ko sila ang ako ang kafubo, nga ako ang ka-batchmate. Ug ako kabalo nga naminaw sa dining aha ka sa gawas. As in tanan akong na-story na dunggan niya. Mapansin sad nako nga every time uli ko sa mua. Sayo pa lang sa buntag, biklon ako. Naasay time nga og makadungog nga ng laki ko. Hala, grabe naman noon yang sukuan ako. Wajud ko kabalo kung unsa joy reason niya nganong nasuko siya sa kuha. Wasad na ko hunahunaa nga gasalo siya kay fubo rabyami. Then one day, gikan ko sa balay. Nagdala ko og daghang pagkaon. Nangaon mi nilang Ter, Mr. JM, o isa nako ka boardmate nga girl. Niya nag-ask si Ter. Niya, Ter, ni uli man ka, nakita mo. Anak ko nga, ha? Kinsa man? Nitubag siya nga ni Fubo number 1 ni mo pa. Anak ko nga, yes Ter. Kaya nag-jamming man may mga barkada. So nagkita, jud me. Unya ang Mr. JM, nikalit og tindog. Nireklamo na sad sa kuwang dala nga pagkaon nga wa daw lami og nigawa sa moang room. Wala ra sad namo pansin kay lagi na anad rami anang iyahang kareklamador og yaw-yawan. Unya, naay nikalit og boto sa gawa sa moang boarding house. Fireworks di ay. Nangutan namin ni Mr. JM kung ahadapit nga fireworks. Unya, iyahan tubag kay gi-mention niya ang name sa akong kabatchmate nga ko ang kafubo. Ug ako nagkatawa nga wa kasabot nganong apil-apilon man to niya. Layo man kaayo ang mong boarding house sa moang lugar. 2 hours pa ang biyahe sa bus. Siyang tubag isipa ko nite ug namula na lang ko kay mura mag-gaselos tawhan. Hanayati na. Abi na ko dili mi close. So kada tong nabantayan na siya ni Ter nga magselos sa mga lalaki nga modol na ako kay gusto makigiring-iring. Pero kaming duha, maura Japon.
Kamangon ko niya ini kakadlaw. Og mag-morning breakfast in bed sila. Og kamera. Sa kadugay na ngayon ato mong setup o kabantay nga na-fall na day ko aning bata. Mingawan ako og wala siya. Magsalos na sad ko og naibayi nga magdol-dol niya. Siya, ma-feel na ako nga mo care na sad siya. Time nga iya akong giprank. Mulakaw daw siya og dili dito sa boarding house matulog. Niya ako, grabe nakahadlo kay medyo creepy manggod among boarding house. Makadong ko permi nga nay maghilak nga bae sa gawas sa mong portahan. Unya, ni-abre na ko, walay tao. Sumoto nga kahila ko na kayo ko kay iya akong gibiyaan. Nagdala pa og backpack pero di ay, nibalik ra siya kay nagpalit rag sudan. Unya ang bag nga iyang gidala, gitaguan ra niya sa Bulacan kay para kuno motuod jud ko nga biyaan ko niya. Diba? Makalagot kaayo pero nangaon mi. Dayon nagtan-aw teleserye. Unya nangatulog mi. Pero as usual kamang inig tunga-tunga sa gabi. Maura to. Maura to ang story sa kamanggamang. Sana all na ikamangon, diba? O karon ladies and boys, mubasa sa taas inyong mga comments, sa inyong mga reactions, o sa inyong mga shoutouts. Alright, saying hi og shoutout kang Inday Ani, listening while gahimo o lesson pan. Gikan din sa confession nga The Tanod Love Story gikan sa Yusinian Freedom. Madam Vlog TV, listening while working from Manila City. Nakatawa ko sa ka-experience. So, hi! Mao dyan niya ako ang stress reliever imong audio story by gamay. Sana all. Hi kang Zaileriel Sir Kauga. Hi. Listening here from Central Visayas. Avid listener ko aning Yusinian Freedom Board story. Thanks for making us inspired to all of your stories. Hope to hear another inspiring stories. God bless. Hi kang Elvina Istorco. Nahuman na rajod akong trabaho by gamay nga dili makafeel og kakapoy if maminaw ko si mohang nga ginabasang story. Stay safe by gamay. God bless. Sakita sa tiyan sa kinatawa sa irong buwangoy. Wajud ko kapaminaw sa klase namo sa Zumba. Mao na. Hi kang Clavel Jalid, salamat sa pagpaminaw. Pero mas okay kung inyohan ang unahon inyong mga module o ang inyohang mga gipang pang-eskwela. The more you hate, the more you love. Impas jud. Ganon na family vlog. Hi. Jessa Marie Gonzaga. Malizel Handok. Hi. Popoy lang sa kalama. When Popoy said, daghan my loves. Or dagan my loves. Till death do us part. Hi kang Kenneth Don R. Morales. Hi. Elisa Cervantes. Hi. Hello, bye gamay. Pa-shoutout ko, always listening here in quiet. God bless. Heaven knows. Hi. Makawala man yung stress sa sender. Shella Monarca. Hi. Makawala jud ka og stress by the way nga magbasa ka sa story. Rogeline Tapaw. Hi. Ana Baltazar, listening while studying for my midterm exam. Maka-inspire og lingaw jud daw. Waiting for part 2. Hi, salamat sa pagpaminaw. Mahimuot ko, kaloka. Grabe akong katawa. Mary Rose Villaran. Hi. Wow, thanks sa update by gamay Jocelyn Zafra. Hi. Rose Ann Jaime. Sige ro katawa bay. Makalingaw kayo maminaw. Pa-shoutout by from Singapore. Hi. Ladies and boys na to nga nasa may Singapore, mayong pagpaminaw ug daghang salamat. Ambot na himuot sa tugtaman. Yahiko Toshiyama. Hi. LV Serna, sana all. Shoutout by gamay. Malingaw jud ko sa tingog nimo by gamay. Sana all malingaw sa tingog nako. Lizel or Lizel Ignacio. Hi. Or Hina Solatorio. Hi. Shoutout by gamay gikan diri sa moang gwapang Shoutout by gamay gikan diri sa moang gwapang tigpaminaw. Char.
Ikan diri sa may Dubai. Hi kang Ann Sir Danny. Hi. Aida Lapura Mayola na excite kay ko maminaw jud. Himuot kayo ko. Hi Aida Lapura Mayola. Excited na mo share ang nakuuyabog snatcher sa Colon. Maria Gracia. Hi. Thanks ba gibasa jud nimo malingaw kayo. Makalingaw kayo ni. Jean Daligdig. Hi. Liza May Manigos. Hi. Makalingaw saya nga sa Bringhouse. Lol. Dara is my world. Hi. Sa mga nakabanaw og purok leader diha kamo na sad sunod mag-share. Salamat. Mika Muda. Hi. Salamat. Nahimuot kay ko sa gigukod sa ero. Missy Shi. Hi. Diyan na jud mga idol Popoy and Basha. Renaline Aurelio. Hi. Bay gamay katawunon sad ka ba? Daghan kay kong katawaan ni Bawel Gahugas. T-Souls Vlog. Hi. Dili kompleto kong adlaw kung why kay bagong upload by. Hehe, makawala og homesick. Dara is my world. Salamat kayo, di ba? Bisan gamay nakatabang ang ato ang confession. Fear Souls, T-Souls, D-Souls Vlog. Listening from Hong Kong. Hi. Pertino kong tawa sa ero. Joy Hakabulaw. Hi. Finally, ka-update na jud og balik. Kaya Oibo Bolante. Hi. Rona May Magsalay, listening confessions. Sir maghimog PowerPoint for presentation. Maka good vibes kaayong sender ang imuhang experience. Regards lang ko sa irong buhang. Listening from Misamis Oriental. Thanks bye gamay. Keep safe. God bless. Hi kang Anna Beer. Ay wow, nanapoy lang story. Salamat bye gamay. Salamat pud Ann sa kanunay nga pagpaminaw. Rhea Cuevas. Hi kuya gamay, mag-wait na pud ko sa part 2. Thank you kay naka-upload na pud ka. Ay, Rhea ni Kuya Bay. Hi. Pa-shoutout by gamay from South Cotabato. Janeth Godito. Hi. Na-miss na ko nga mga Hi kang YH An or kang yan. Na-miss daw niya ang magtambay. Salamat sa paghapit ka. Alabay gamay, I'm too early jud ay. Hinaot na manotice ko. Sige jugog paminaw ani. Kurot na nako ni nga napaminawan. Salamat kayo. Alvin Iago. Hi. Shout out Lods. Araw-araw kong pinapanood mga videos mo. Salamat. Jason Niti. Hi. Dugang inspired na po ning imong pagbasa sa confession. Hi bye. Hi kang Argeline Angana. Salamat kayo. Like our host Shoko. Second, salamat. Ug kang sa Ejin Vlog. Salamat kayo. Sa mga kanunay nga naminaw, mga nag-comment, sa mga nag-react, nag-share sa itong mga audio stories dito sa YouTube, daghang salamat. Basta kayo na alam mo yung mga shoutouts o uban pa, pwede na siya nga i-comment dira down below. O syempre, kung naman yung mga gusto nga i-message sa ko, pwede ko niya i-message sa akong messenger o sa ko ang Gmail, sa akong email account. Nalandara sa my description box below kung aha ko ninyo dapit, pwede nga makontak. Once again, many times again, daghang salamat kaayo kanunay sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod nga Love Confessions with your Bay Gamay. Ngayon ko nga salamat, ug daghang salamat, ug salamat. Doon ang tagingon og sana pa. Amping tanan,